sa buhay magpatilan mo. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag nakiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay ko ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa, sa'yo tunay na kagalakan. Hindi mababayaan ang kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag nakiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag nakiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Kay saya-saya, kay ganda-ganda. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Maayong gabi, maayong pakig-uban. Welcome na usab sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Nalaygon ang Dios nga naghatag og kadaugan sa matag usa, naghatag og kalampusan og nagtagbo sa unsa may atong gikinahanglan. Kanunay tang gitagaan og mayong panglawas ug kusog labas sa tanan nagmalampuson kita sa mga buluhaton nga atong gibuhat nining adlaw, atong hinumduman tungod na sa pag-uban sa Dios sa atong kinabuhi, tungod na sa iyang pagbantay, pagproteksyon ug sa iyang pagpanalipod sa matag usa. Mao hinungdan nga sa ato ang kinabuhi dili nato kalimtan ang pagpasalamat, ang pagdaig, pagpasidungog sa tanang panahon sa atong buhi nga Dios. Sa ato karon nga panag-uban dili nato kalimtan ang pagpasalamat, ang pagdaig. Atong ablihan kining mao nga programang pulong mo kinabuhi ko diha sa pagpasalamat o pagpasidungog, pagdaig ngadto sa tumboy nga Dios. Mag-ampo kita. Butang may katapos. Amahan namo nga Dios nga magkagagahom, Dios nga mao'y nag-uban ka namo, Dios nga kanunay nag-amuma sa matag usa nga mindangop misalig mituo kanimo. Niya kami o Dios nagkahiusa aron sa pagpasalamat kanimo. Busa amahan dawata o Dios among mga pagpasalamat, ang among mga pagdaig, ang among pagpasidungog kanimo nga ikaw ang Dios nga naghari nag-uban sa mong kinabuhi. Amahan Dios nga magkagagahom, nagmalampuson kami, nagmadaugon kami diha sa pagkinabuhi si mong mga pulong nining adlaw nga diin ang matag usa kanamo nahimo nga panalangin usab sa mga tao nga diin among gi kauban, among gi
kahalubilo o Dios. Amahan, salamat nga imo kaming gihimong instrumento aron ang imo mga katawhan makadungog, makabati og makakita nga dunami Dios nga maoy naghatag kanamo og kalampusag kadaugan. Dunami Dios nga naghatag kanamo kumplitong kapag-uhan. Bisan pa amahan sa amo karon nga panag-uban, amo ka o Dios nga daygon simbahon bisan pa sa among pagpaminaw karon sa imong mga pulong. Amahan, among gipangayo nga imo na usab kaming panalanginan, imo na usab kami nga dasigon, digunon ug pukawon sa angay namo nga buhaton samtang kami nagpuyo sa kalibutan. Amahan, wala gid mi mahimo kun wala ka. Nanginahanglan kami sa imong pulong, nanginahanglan gid kami sa imong mga mensahe. Busa amahan, pakigsultihi kami, pasabta usab kami, hatagi usab kami kasing-kasing nga mudawat, mutuo sa imong mga pulong ug dasiga kami sa pagkinabuhi sa imong mga pamaagi. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin kanamo sa among panag-uban nimo programa. Among klimon, among angkunon, ang imong tubag sa among mga pag-ampo. Hangyo namo diha kanimo nining taknaa. Amo kang bayawon alagarag pasidunggan tungod kay mabati man namo ang imong pag-uban. Sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw, dalaygon ang Dios nga naghatag kanato niining pabor nga makadungog na usab kita sa mga pulong sa atong buhing Dios. Maayong pagpaminaw, maayong pakig-uban, ilabi na sa ato mga kigsunan nga nagsunod sa ato nga programa pinaagi sa atong FM Station 101.3. Maayong gabi kanatong tanan. Maayong pakiguban ug maayong gabi ilang ato mga igsoon nga nanuka diha sa sitio Tubod. Brother Moses, maayong gabi nimo diha Brad Moses, og ni Brother Pedro Arsula og ni Sister Cleope og sa inyong mga kaubanan diha sa inyong balay. Ang Dios magpanalangin. Maayong pagpaminaw, maayong pagiguban ilabi na sa ato mga kigsunan diha sa Proper Sardinia nilang Brother Dondon og sa ato mga kigsunan diha sa Sitio Malaigang Brother Marvin og Sister Eden. Maayong gabi. Maayong pagpaminaw ilabi na sa ato mga kigsunan nga nagsunod sa ato mga programa. Katong mga kaigsunan nato nga nakadawat usab sa mensahe sa Ginoo. Ilabi na sa miaging krusada. Katong nakadawat sa mga FM station, FM radio set, no? Maayong gabi, may pakiguban. Maayong pagpaminaw sa ato mga igsuon diha sa Sitio Linao. Maayong pagpaminaw ni Ate Jocelyn, mga Alianic family. Maayong gabi. Maayong pagpaminaw ug maayong pakiguban ni Brother Julius. Maayong gabi nimo diha Brad. Og sa imong kauban diha, ang Dios magauban magapanalangin kaninyo. Maayong pakiguban ug maayong gabi sa ato mga kigsunan nga nagpuyo sa Sitio Kalatagan, Sitio Pantag ug siyempre Sitio diri sa Tubod og sa diri sa Kalugtugan. Maayong gabi, may pagpaminaw. Dalaygon ng Dios magpanalangin, uban-uban ta, kuyog-kuyog ta sa ato ang pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios diha sa mga awit makalangit. Pwede ra gyud kayo nga mo request mo mga kigsunog awit makalangit og mo request mo og mga prayer request o kaha mga pangutana. Mga pangutana mahitungod sa mga mensahe sa Dios nga naa sa Biblia. Maayong gabi Nars Buyan, maayong gabi may pagiguban nimo Sister Nars. Kumusta mo diha sa Bohol? Si Elvin Villagantol, maayong gabi Pastor from Manhuyod. Shout out ko sa pamilya ko diha sa Bandula, Manhuyod. Maayong gabi nimo diha Brad Elvin. GPC Santiago, good evening Pastor Gideon. Salamat ni anapod ko pastors kinabuhi sa kinabuhi mo pulong ko. Pulong mo kinabuhi ko. Matot pa. Request awit Gaksa. Sige. Ako ning Tagalog pagtagaan.
Awit makalangit nga paabot diri sa ato nga panag-uban, awit nga makalangit gaksa. Mayong gabi, mayong pag-iuban ni Mylene Krampatana, Krampatanta, Sumukla. Mayong gabi, Pastor from Pangi Siayan. Salamat kaayo sa inyong pag-iuban. Ang Ginoo nagauban sa pamilya ko. Amen. Gika ni Elvin Velia Gantol. Mayong gabi ni Rosny Bulasco. Mayong gabi, Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo kay nakaabot ko sa imong live. Request song Labod. Salamat. God bless from Mahayag, Southern Leyte. Sa akong kahuyan, nagsakugikan sa mapagsalay. Importante mga kaigsunan nga sa itong pagpuyos kalibutan, dili gyud nato kalimtan ang pagpangayo sa Ginoo ug proteksyon, magpagakusta kanunay. Ug aron gyud nga mabati nato ang proteksyon sa Dios, dili sad nato tugutan nga sa atong mga buhat maoy kaliggot-gutan sa Ginoo. Dapat sa atong mga buhat, labi na sa atong nahuna, nahimaya ang Dios. Kay sa dihang mahimaya ang Dios sa tanang panahon, dili taniya hikawan sa atong gikinahanglan. Si Brother New Edgar Sumampong, maayong gabi. Si Morina Daitol, maayong gabi sa tanan. God bless us all. Labi na gyud sa man of God, Pastor Gideon. Kauban ang tibok nimong pamilya. Watching Thailand. Mayong buntag, mayong gabi nimo diha, Sister Morina Daitol. Ang Dios magapanalangin kaninyo diha. Murag ang Pilipinas murag una og jutay kaysa Thailand. Dire alas City, pero diha murag maupay pagsalop sa adlaw, no. Si Paulino Tenorio, maayong gabi. Maayong gabi sa tanan naminaw. Si Tatay Sinoy, maayong gabi. Gikan ni New Edgar Sumampong. Si Arman Nonias, maayong gabi from Bukidnon. Chichi Calanta Lopez, maayong pakiguban. Maayong gabi ni Brother Rinel Vera Noligarto. Maayong gabi ni mo diha, Brad. Kamusta mong kadiha? Matod pa diri, maayong gabi, Pastor. Salamat sa Ginoo nga lain na sab nga mga pulong nga madunggan sa mga katawhan. Salamat sa imong kinabuhi, Pastor, sa tiburon nimong sa tibok nimong pamilya, amping mo kanunay, Pastor. Watching here in Kansumandig, Lalabertad, Negros Oriental. Kumusta mo diha, Brother Rinel? Uban sa imong mga ginikana, maigsoon, og siyempre sa imong hinigugma. Importante, kanag yung mga ulitaw kugihan buutan na agyunay mga hinigugma. Congratulations daan sa panahon nga kamo magkahiusa og hiusa diha sa Ginoo. Mayong gabi, may pagiguban ni Ruel Sanipa. Mayong gabi ni mo diha, Brad Ruel. Og ni Sister Tonia, mayong gabi sa to magigsunan diha sa Barangay Tumunoy, Moalboal, Cebu. Mayong gabi, may pagiguban ni Sister Susana Pablio. Mayong gabi ninyo diha, sis. Diha sa Thailand. Kumusta mo diha, sis? Murag taon-taon na gyudang walay klase, wala na magklase. Murag nawa man ni ako ang cellphone. Sige. Maayong gabi, maayong pakiguban. Naot na gyugamay. Kay murag sige ra siya kiblat unya mangayo siya time bitaw nga moop unya sana ri robot unya moop na sad. Ako asang ulat-ulaton mga kaigsuonan para mabasa nako ang inyohang mga mensahe. Tanaw lang ko sa pikas na kong monitor kung okay ba, kaya ba diri sa pikas na kong monitor. Ako sa nga tanaw lilion kung okay ba diri. Medyo hayag yun basta kaya kari-ari sa pikas monitor nako tanaw. Okay, salamat sa nag-request awit magalangit nga gaksa. Salamat sa buhing Dios nga maoy nagpanalangin sa matag usa. Awit magalangit labod diri lang sa tong programa nga ang pulong mo kinabuhi ko.
Ako sa nga tagaan og pagtagad mga kaigsuonan kung kaya ba diris usan ako nga monitor. Si Dudong Priji, good evening pastor. Pa-shout out watching from Cantipla. Mayong gabi ninyo diha Dodong Fredji og mayong gabi ini Pastor Wilfredo Pabio og ni Sister Regina sa inyong pamilya diha ato mga kaigsuonan, kumusta? Og ako nagatuo nga padayon mong gipanalanginan sa Ginoo. Mayong gabi may pagiguban ni Wilda Crospero. Good evening Pastor and to all listeners. Ay digika ni Elena Alis na Kuamag matud pa good evening Pastor og sa tanang mga kaigsuonan naga-view sa imong programa. Salamat sa Ginoo sa laing higayon na usab nga kami makadungog na usab sa pulong sa Dios. Salamat Pastor nga magadugang panalangin ang salamat Pastor ang magadugang panalangin sa imong kinabuhi og sa imong pamilya. Ay salamat kay sa inyong mga prayer. Si Sagula Peter, good evening Pastor from Minalwang Purok 3. Oy, salamat kaayo sa inyong pag-uban. Ang Dios magpanalangin. Ako kamong gidasig sa pag-share sa itong programa. Pulong mo kinabuhi ko nga to sa inyong mga ilahigala. Labi na gid sa inyong pamilya. Mayong gabi ni Peter Piquero, watching from Batangas. Oy, salamat kaayo sa inyong pag-uban. Ang Dios magapanalangin sa inyo ang pag-iguban sa itong programa. Si Imjilin R. Padjan, hello Pastor. Pa-shout out, matod pa free shout out from General Santos City. Wag yun ay bayad ha, free region. Si Brian Ali Malitipad, yung gabi Pastor sing diri sa Las Navas, Prosperidad, Agusan del Sur. Dapitilia family. Maayong gabi may pakiguoban ni Christine Dinumo. Maayong gabi Pastor watching from Gigakit, Surigao. Salamat Pastor. Request ko awit makalangit Pastor tinuod nga kalipay gikan ni Elena Alisna Kuamag. Okay, tinuod nga kalipay. Ako nga pangitaon og andamon sa atong panaguban. Mayong pagiguban ni Sister Maria Presente. Maayong gabi kanimo Pastor og sa tibok mong pamilya og sa tanang mga niluwas. God bless us all. Nindot kayo no. Si Glory Donaire Fortuna matud pa maayong gabi Pastor. Gideon, maayo og sa imuhang pamilya og sa tanan na minaw karon dalaygon ng Dios. Si Risa o Sir Ilivera. Good evening Pastor. Pag-greet na pod ko sa manimura magbindagan pag-iyaha. Sige akong pugnan. Ingon diri mga Pacaldo family nga naa karon sa Malay-Balay Bantuanon og Ilivera family sa Bosquet family og sa Abalos family. Ilabi na ni Bibert Abalos nga akong hinigugma nga naa karon sa Malitbog dapit sa Dalas. Salamat Pastor and God bless. Sister Risa Ilivera from Malitbog. Nindot yun na mga hinigugma. Okay. Si Raquel Bordin, maayong gabi. Si Imjilin R. Padian, hello Pastor. Ako na ning nabasa ka ganina no. Si kisamay na adiri ako kunang tan-aon ha. Sige. Ako asang tan-aon diri sa monitor mura dili kaya magdugay kung ari ko monitor nga gigamit na ako sa sounds. Ari ko sa usang monitor kay wala na pud siya mag-request og robot. Mayong gabi ni Maribit Sugatan. Good evening Pastor. God bless always from Sitio Langan, Barangay Gupitan, Kapalong, Davao del Norte. Request kog song Labod. Mauna na akong ipatukar. Gikan ni Maribit Sugatan.
Maayong gabi ni Brother Raymond Candelario. Maayong gabi ni mo diha dong Ray. Maayong gabi Pastor. Og sa tibok mong pamilya sa tanan nga naminaw karon sa mensahe sa Ginoo. Maayong gabi sa tanan. Maayong gabi ni Hosea Noel Tudla. Salamat sa tanang Jiki Job family nga naminaw karon sa Shiny FM. Jiki Ja Alcantara, Glorious King Jesus Assembly. Mayong gabi may pagiguban ni Pastor Junrel Kitudlas. Matod pa ni Pastor ani Brother Moses na nakaari po to si Pastor Tudlas Pastor. Tumula pag ito kaaris Pastor Junrel Kitudlas. Joel Corisima, good evening diha Pastor. Minaw na pod ko. Ang salamat kay sa imong pagpaminaw. Ang Diyos magpanalangin sa imong pag-uban. Si Jua, si Inday Midyos, watching Florita Ikat. Oy, salamat kayo. Matod pa shout out ko Pastor sa ako ang member nga naa siya sa Saudi Arabia. Aiko Sugatan. Oy, salamat kayo no. Salamat kayo sa inyong pag-uban-uban sa atong programa. I declare blessing sa inyong mga buluhaton, labi na sa buluhaton alang sa kamayaan sa Ginoo. Maayong gabi may pagiguban ni Oliver Gayan na Dialod. Maayong gabi Pastor, naglantaw mi sa imuhang live karon og naminaw sa imong wali. Manihapon ta ninyo mga anak sa Ginoo watching from Jinsan, Barangay San Jose. Kauban nako ang akong mahal na asawa si Cherry Aligado. Salamat sa pagbasa. God bless. Nindot yun no. Mahal nga asawa. Mo gyud nay pinagkanindot mga kaigsuonan nga kanunay litukon, kanunay ideklarar nga ang asawa mahalon, panggaon, higugmaon og atimanon. Awit makalay pa, awit makalangit mga kaigsuonan atong tagaan og pagtagad diri sa ato nga programa. Ang pulong mo kinabuhi ko awit makalangit tinuod nga kalipay. Mayong gabi ni Tupir Chan. Mayong gabi ni mo diha dong Tupi. Kumusta mo diha? Mayong gabi may pagpaminaw sa imong pamilya, sa imong asawa og kinsa may imong kauban diha. Ang Dios magablas kaninyo. Si Cherry Aligado, maayong gabi ninyo diha sis. Og ni Hosea Noel Tudlas, maayong gabi ni Judy Cristina Yurag nga naminaw karon diha sa Palanas, Ronda, Cebu. Kauban sa iyang pamilya og mga silingan. Oy maayong gabi no. Sa tanang mga listener sa Shine FM 101.3 nga nanuga diha sa Alcantara. Pinaagi usab sa pagdumala ni Pastor Junrel Kitudlas. Ang Dios magapanalangin sa tanan nga mga listener ni ining maong FM station. Gina kamahalan, pa shout out Pastor sa akong anak nga si Harold King, birthday niya karon. Oy, daghan kaayong birthday no. Happy birthday sa imong anak. Ang Dios magpanalangin og ang Dios magauban sa imong anak. Si Big Bistar, maayong gabi Pastor Watsing, Binan, Laguna. Diha sa Binyan no. Kumusta mo diha sa Binyan, Laguna? Dito ni sa Kauluhan. Si Juliet Valenzuela, maayong gabi Pastor, og sa mga listener sa pulong sa Ginoo. God bless. Si Sister Wilda Crescencio, Wilma Crescencio, maayong gabi may pagiguban. Si Maridel Pancio, maayong gabi Pastor, sa akong pamilya Pancio family. Ay salamat kaayo Sister Maridel. Ang Dios magapanalangin, ang Dios magauban kaninyong tanan. Sister Norbita Yutrad, watching right now nga nano ka diha sa Bindoy, Negros Oriental. Kumusta mo diha sis? Ang Dios mag-auban, mag-aamping kaninyong tanan. Paday na akong gidasig matag-usang atong yung i-share ang atong programa aron sa ingon ang atong shiran naaragid nila kung ilabang hatagag panahon ang pulong sa Dios sa ilang kasing-kasing karon. O sa diha nga ilaning hatagag higayon, sila gayud panalanginan og kuyogan sa Dios nga atong ilagan. Request usab awit magkalangit Pastor, magkahiusa by Pastor Jonathan Sinday. Thank you again Pastor. Gikan Ilina Alisna Kuaman. Magkahiusa. Sige.
ni Kylie Jan Rimes Espinosa. Maayong gabi, Pastor Gideon. Maayong gabi. May ulan-ulan diri sa atong lugar, diri sa Sitio Malabuyok, Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa Malabuyok. Naghuna-huna magugo sa ako ang kaubang pastor nga ako gipaere diri gikan sa Cebu, kay siya mo'y akong pawalihon ugma sa ato ang Sunday service. Siya ang unang kanang first batch sa basic pastoral o listener pod sa atong programang kaniadto sa ato ang programang ang pulong mo kinabuhi ko sa dito pa ni sa Love Radio Cebu, sa 97.9 Love Radio Cebu. Siya ang magdala, maghatod og mga mensahe sa atong panimbahon ugma. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Nima Silvano. Mayong gabi, Pastor. Salamat kay sa Ginoo sa imong live karon. Makaabot jud ko sa pagsugod nimo, Pastor. Dalaygon ang buhi nga Dios. Magapanalangin sa tanang naminaw karon sa pulong sa Dios. Si Felix Dapal Rumod matud pa request kog song, Pastor. Awit makalangit hangtod may kinabuhi. Mayong gabi ni Sir Vilinario Florentino og ni Herbie Rimes Espinosa. Good evening ni Genesis to Revelation. Mayong gabi. Good evening, Pastor. O kirachud mi, Pastor, uban sa tabang ni Lord. Ika ni Sister Norbertayo Tratsi. Si Juan Regalado Ukula Mandao. Mayong gabi, Pastor. Watching from Aluran, Misamis Occidental. Mayong pagpaminaw ni Herbie gishare no ni Linda M. Alawan Candelario. Karon pag ko nakabasa og pareho na kog apelyido. Candelario Daliva Ilan. Silia Jintahan Langit. Maayong gabi. Maayong pakiguban ni Hazel Balili Ganyolon. Maayong gabi sa mga Balili family o mga Ganyolon family. Ang Diyos magpanalangin. Maayong gabi ni Sir Oliver Kulis watching from Saudi. Gika ni Hosea Noel Tolas. Maayong gabi ninyo diha. Ang Diyos magpanalangin. Mayong pagpaminaw ni Felix Dapal Lumod, request kog song, Pastor, ikaw ang kusog. Awit makalangit atong taganog pagtagad. Dere sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ako sa ning tagaan og pagtagad mga kaigsunan. Awit magkalangit magkahiusa. Sige ako ning taganog pagtagad by Pastor Jonathan Sinday. Magkahiusa. Ikining kabuntagon pagkatahon sa adlaw sudmo. Bisa gabi magkahiusag yapon. Si Oliver Gayan Dialon Pastor request kog natutulog ba ang Diyos? Salamat po. Mayong gabi ni Ricky Racasa. Mayong gabi, Pastor. Ikaw nagyod ang gigamit sa Ginoo, Pastor, nga mitaniyag sa kamatuoran o dayag sa tanan. Salamat sa Ginoo ni Ricky Racasa. Ang Diyos magpanalangin. Mayong gabi po ni Ma'am Ophelia Davis watching from Ronda, Cebu. Salamat kayo sa inyo nga pagiguban. Pinaagi ni Brother Hosea Noel Tudlas. Walay gitago dayag tanan gikan ni Ricky Racasa. Maayong gabi may pagiguban ni Romulo Sintutopis. Maayong gabi, Pastor, watching from Binalbaga, Negros Occidental. Pastor, pabulig lang ko ampo para sa schooling namo sa April 28, 2025 sa Manila, Pastor, ug sa akon na pamilya nga nabilin sa probinsya, Pastor. O daghang salamat, Pastor, and God bless, Pastor Gideon. Sige, salamat kayo sa imuhang pagpahatod og mga prayer request. Ako nagtuo nga ang Dios naminaw sa atong mga hangyo og ihatag sa Ginoo ato ang mga gipangayo.
Si Welma Crescencio, maayong gabi, Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo, Pastor, kay makapaminaw na sad mi sa mga mensahe nga ipadayag dinha nimo. God bless og sa tibuok nimong pamilya. Oras sa itong programa, alas 7:55 sa kagabion. Magkahiusa ang tanang mga anak sa Diyos. Magtinasigay, magtinabangay, magkahiusa ang tanang mga anak sa Diyos. Maghigugmaay, kalimtan ang panag-away, magkahiusa ang tanang mga anak sa Diyos. Magkahiusa ang tanang mga anak sa Diyos. Magkahiusa ang tanang mga anak sa Diyos. Magkahiusa ang tanang anak sa Dios. Mao gyud ay pinakaimportante mga kaigsunan nga kitang tanan magkahiusa diha sa pagdaig ug pagsimba sa agamhanan natong Dios. Moadto na ta mga kaigsunan sa paghatod sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Diha sa libro sa unang Juan, kapitulo 1, versikulo 5 hangtod sa versikulo 10. Kuha inyong Biblia o maghiusa ta, magdungan ta sa pagbasa sa sulat sa unang Juan, kapitulo 1, versikulo 5 hangtod sa versikulo 10 nag-ingon. Mao kini ang mensahe nga among nadungog gikan sa iyang anak. Ug gisangyaw namo kaninyo nga ang Dios kahayag ug diha kaniya wala gayoy kangitngit. Kun moingon kita nga nahiusa na kita sa Dios, apan nagpuyo di ay gihapon diha sa kangitngit, na makakita og wala magkinabuhi sumala sa kamatuoran. Apan kung magpuyo kita sa kahayag, ingon nga ang Dios ana sa kahayag, magkahiusa kita og ang dugo ni Hesus nga iyang anak maghugas sa tanan natong kasalanan. Kung moingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon og wala kanato ang kamatuoran. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong ug matinumanon sa iyang saad mupasaylo gayud sa tanan natong mga sala og maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Kung moingon kita nga wala kita makasala, gipakabakakon nato ang Dios ug wala nato dawata ang iyang mga pulong. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin sa atong panag-uban. Kini maong mga mensahe naghisgot ni sa kahimtang sa mga magtotoo, kahimtang sa mga taong pinasaylo, mga tao nga gibag-o, mga tao nga nangalagad na sa Dios. Og dinhi giklaro mga kaigsunan sa sulat ni Apostol Juan kung unsa gyud ang kahimtang sa mga tao nga nahiusa kang Kristo. Kung unsa gayud ang kahimtang sa mga tao nga tinud-anay nga naa sa Ginoo, tinud-anay nga dunay Dios. Dinhi siguro dunay mga maumol nga mga panghuna-huna sa ato ang matag huna-huna, mga siguro na ay mga pangutana nga moabot sa atong nauna samtang kita na malandong niini. Siguro usas mga pangutana mo ingon siguro ta nga sa diha nga ang tao giluwas ni Jesus Christ gikan sa sala, naapa ba kaniya ang sala?
Kay maoy gisugilon ni Apostol Juan nga kung muangkon kita nga wala kitay sala, wala kita makasala, or ang giingon din hipagyod sa bersikulo 8, kung moingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon o wala ka nato ang kamatuoran. Siguro sa atong nauna moingon ta nga napapagyapoy sala ang tao nga gihugasan o gipasaylo na sa Dios. Mga igsoon, ang gisgutan ni Apostol Juan ang present nga sala. Kana bitang gitawag siya og makasala. Dunay duha ka klase nga moingon ta nga present nga sala. Kana bitang karon nga sala nga natong nahimo. Dunay duha ka klase nga sala nga nahimo sa matag adlaw. Una, kanang tinuyuang sala. Ikaduha, sala nga dili tinuyuan. Muna nga ang giingon dinhi sa bersikulo 10, kung moingon kita nga wala kita makasala, gipakabakako nato ang Dios og wala nato dawata ang ihang mga pulong. Gikan sa bersikulo 8 hangtod sa bersikulo 10, ang gisgutan dinhi mga kaigsuonan, present ni siya nga sala nga wala tuyua. Mao nang giklaro ni Apostol Juan dias bersikulo 10 nga miingon dinhi kung moingon kita nga wala kita makasala, the word wala masayop. Dinhi giklaro mga kaigsuonan nga even sa atong pagkakristohanon, bisan kung kita pinasaylo, bisan kung kita mga kaigsuonan mga linuwas na, kay ning tuo naman ta, nangalagad naman ta, diha giklaro mga kaigsuonan nga sa atong panghuna-huna, sa ato ang pagpuyo sa ibabaw sa yuta samtang naghulata sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo, dunay panahon nga makalapas ta. Unya gidasig ta sa panahon nga makamatngon ta. Gidasig ta sa Dios sa sulat ni Apostol Juan nga kung makasala, kung makamatngon ta nga dunay kalapasan, masayod ta nga doon na tayo mga kasalanan, dili ta dapat maluya, dili ta dapat mga kaigsuonan maguol, kay gidasig ta mga kaigsuonan sa pamaagi sa Dios nga naghatag og gitawag solusyon aron dili gayon magpabilin ang sala sa ato ang pagkinabuhi uban kaniya. Even sa mga tinun-an ni Jesus Christ, dunay duha ka klaseng sala nga atong makit-an. Sa mga tinun-an, dunay duha ka klaseng sala. Og duna poy usa ka klaseng sala, pero dili pareho sila og response. Dili pareho sila og kanang pagtubag sa usa ka klaseng sala. Sa panahon sa mga apostolis, yes, makit-an nato kining duha ka klaseng sala. Dunay sala nga wala tuyua, duna po'y sala nga tinuyuan. Pero sa kinabuhi sa mga apostolis, ato gyung makit-an kining duha ka klaseng kana bitang duha ka klaseng response. Dili pareho sila nga mingtubag sa ilahang nakit-ang kasalanan. Diin makita nato nga kining maong klase nga sala sa kinabuhi sa mga tinun-an ni Jesus Christ nga mao sila si Pedro ug si Judas nga nagbudhi sa atong Ginoo. Si Pedro mga kaigsuonan, silang tanan kabalo sila nga sala gyud ang ilang nahimo.
lamang dili pareho sila og response, dili sila pareho og mga desisyon, dili sila pareho og mga panghuna-huna. Si Pedro, mga kaigsunan, nga nakamatikod nga oy nakasala gyud siya sa diha nga nakahinumdum siya sa dihanggi nakahinumdum siya sa giingon sa atong Ginoong Kristo. Og ang gihimong instrumento nga nakahinumdom si Pedro ang manok, ang tugtugaok sa manok. Og sa diha nga nakahinumdom siya, nakaamgo siya, nakamata siya, nga nakasala gyud siya, ang iyang gihimo, naghinulsol siya, mingbakho siya, nihilak siya, og nangay usag pasaylo sa Dios. Sa gihimo ni Pedro, sa diha nga mitubag siya sa delikado nga pangutana, kay alang niya delikado man gyud to. Atong makit-an gyud nga nakuyawan, nakalitan si Pedro. Og sa dihang nakalitan siya, bisan katulo niya ni buhata, wa gyud siya makabantay nga nakasala na siya. Pero sa diha nga gipahinumduman siya sa pagtuktugaok sa manok, ang nakanindot sa kinaiya ni Pedro, sa dihang nakabantay siya nga nakasala siya, nangayod ay siyang pasaylo. Nya sa iyang pagpangayog pasaylo, 100% nga naghinulsol siya. Dili lang kay nagmahay, dili lang kay nagbasol, tinuod gyud siyang nangayog kapasayloan o gidawat siya sa Dios. Sa kinabuhi ni Judas, sa dihang nakamatngon siya nga nadala lang siya sa sala, nakasala siya, iyang gilabay ang salapi nga iyang gidawat agig suhol sa iyang pagbudhi kang Hesus. Iyang gilabay o niya ang nakaproblema niya kay wala siya makahinulsol. Ang nahitabo, mingdagan siya niadto sa siyahang uma o niya dito nagpakamatay. Sa atong pagpuyos kalibutan, sa sulat ni Apostol Juan, sa huna-huna pa lang, sa atong mga buhat or mga buluhaton, diha gipakita nga yes, dunay porsyento nga sa atong nahuna ug sa ato ang kasing-kasing sa atong mga binuhatan makasalata. Pero wala magpakita ang Biblia nga maghatag ni siyag lisensya aron magpakasalata. Timan lahi kayo ang kahimtang bisan gani sa pulong, lahi kayo ang buot ipasabot niining pulong nakasala o pulong nagpakasala. Ang pulong nagpakasala, tao nga miuyon, tao nga kana bitaw naulipon gyapon sa sala, taong nagpakasala, dili Dios ang naghari niya, dili kahayag ang naa kaniya. Yes, ang taong makasasala pwede siyang magsangyaw, pwede siya ang ipakita sa Biblia kung ato lang tan-aon, pwede siyang magsangyaw, pwede siyang maghimog milagro, pwede siyang magpagawas ganig demonyo, apan ang dili pwede niya
ang pagsulod na siging harian ni Kristo. Pero ang taong nakasala, ang taong nakahimo og sala, kana bitawng wala magpakasala, sala nga wala niya tuyua. Sama sa nahitabo ni Pedro, nakalitan magyud to si Pedro, wa magyud to siya matikod dayon nga sala to nga namakak siya. Kay sa iyahang una-una iyag yung dipinsahan iyang kaugalingon, nakalitan siya sa iyahang nadunggan. O sa dihang nakalitan siya, wa gyud siya makamatngon nga nakasala na day siya. Kinsa may nahimong instrumento nga nakahinumdom si Pedro sa sala ngayang nahimo, ang tuktugaok sa manok. Sa dihang nakamatngon siya nga nakasala siya, nangayo siya pasaylo o gipasaylo sa Ginoo. Kabantay mo, ang tao nga kusog kaayo mangayog pasaylo, sa panahon nga siya makaamgo, dawaton gyud nas Ginoo. Pero bantayanan kay ni kining pulong pangayog pasaylo, kay dili ni siya pwede gamiton sa sala nga tinuyuan. Dili ni siya pwedeng mahimong epektibo kung pananglitan mangay kag pasaylo sa sala nga imong buhaton. Ang pangayo og pasaylo kana bitaw nakaamgo ka, dili kay moingon ka nga pasaylo ako Lord kay unya mangawa tiyo ko, pasaylo ako Lord unya mamakak na gyud ko ani, pasaylo ako Lord kay unya murag maka pasakit yung tao. Dili na siya pwede nga gamiton sa tao nga magbuhat og sala. Magamit lamang nato kining pulong pagpangayog pasaylo sa diha nga kita nakaamgo. Pero kung moingon ta nga Lord pasaylo ako kay kinawatay gyud ni, ang gipakita sa Biblia, wala ka magpuyos kahayag. Ang gipakita sa Biblia, nagpuyo ka sa kangit-ngit. Kung doon na may mga pangutana nga maghatod kanimog delikado, kumbaga maglisod ka sa pagtubag, o niya for example kumutubag ka og mutugan ka, mahimong delikado ang imong kinabuhi. O niya kung mutubag ka, maluwas ang imong kinabuhi. O niya ang problema kay sala. Sunsa may imong buhaton? Sunda sig Jesus Christ. Dili tanan nga pangutana nga to kang Hesus gitubag ni Hesus. Sa bahay ni Pedro, kung ipangutana siya nga, ikaw ba ang kauban? Murag sigurado gyud ko nga ikaw ang kauban aning tawhana. Siguro kung aron dili siya makasala, pwede rato niyang layuan. Lamang kay gipadayag o gipanagna naman ni Ginoong Hesus nga katulo niya ilimod dayong mutugtugaok na ang manok. Pero ang nakanindot mo ni, sa dihang nakaamgo si Pedro, sa ako nang gikaingon, nangais na si pasaylo. Muna nga sa atong pagkakristohanon, yes, miingon ang Biblia, kung moingon kita nga wala kitay sala, wala magpasabot mga kaigsunan nga
human kita gipasaylo, human kita mintuo og naghinulsol og mindawat sa atong Ginoong Hesukristo og gipasaylo ta, wala magpasabot nga naagyapon ta ay sala. Ang buti pasabot ni ini mga kaigsunan, present ni siya nga sala. Kung muingon kita nga wala kita makasala, ang giingon sa Biblia, wala nato ang kamatuoran. Nganong wala man nato ang kamatuoran kung muingon kitang wala kita makasala? Karong adlaw atong inumduman nga sa tong pagpuyo ni ining lawasa, ingon ang Biblia nga atong kasing-kasing limbungan. Pwede siyang manglimbong, pwede siyang mangilan, ibin sa imong kaugalingon. Unsa may buhaton para malikayan ang sala, kanang present nga sala. Sa dili pa kita mo adtos tagsa-tagsa nato kabuluhaton gikan sa atong pagbangon, mangayo tagiya sa Dios, mangayo taog tabang sa Dios. Dili nato kalimtan ang pagpanugyan, dili nato kalimtan mga kaigsunan ang paghangyo sa Dios. Dumalahang akong kasing-kasing, dumalahang ako nauna. Sa atong pagkakristohanon, dili gusto ang Dios nga sa atong pagkakristohanon sama kita sa mga Parisiyo nga magpamatuod nga wala gyud makasala. Sa ato ang pagkakristohanon mga kaigsunan, wala usab ta dasiga sa Ginoo sa paghimo og sala, lamang gidasig ta sa Ginoo sa pagpangayo kanunay pasaylo sa Dios. Sa mga kalapasan, sa mga kasaypanan nga atong nahimo, nga atong nabuhat, nga diin ta nakaamgo. Kining mao nga mensahe nagdasig ni nato sa matag karon ug unya sa matag adlaw nga ato gayong eksaminon ang atong kaugalingon before kita muadto sa laing adlaw sa atong ginabuhi. Sa dili pa kita matulog, dapat atong eksaminon ang atong kaugalingon. Kay sa panahon nga atong susiyon atong kaugalingon, ang atong mga pinulungan, ang mga panghitabo sa atong kinabuhi, sa atong pagtrabaho, sa atong pagkighulubilo sa mga tao, sa diha nga atong eksaminon atong kaugalingon, diha ta dali makakita sa atong kasaypanan. Usa kini ka mensahe mga kaigsunan nga nagdasig ka nato nga kinahanglan dili nato kalimtan ang pag-eksamin. Kay bulahan kayo ang tao nga nag-eksamin siyang kaugalingon. Kung sa tindahan pagani mga kaigsunan, naagyoy mga inventory, dapat sa ato ang kinabuhi dunay mga pakigsusi sa atong nahuna, pakigsusi sa atong mga pinulungan, gikan sa atong pagbangon ngadto na sa paggamit sa ato ang kusog, paggamit sa atong tingog, paggamit sa ato ang dila, paggamit sa atong mata, paggamit sa atong igdudungog, dapat ato ning gi-eksamin. Kung nakapahimaya ba ni sa Dios, kung nakaalagad ba ni sa Dios, kung napasidunggan ba nato ang Dios sa atong mga pinulungan, sa atong mga sinultihan, sa atong mga hunauna, sa atong mga tinguha o mga pangandoy o kaha sa atong mga buhat. Before ta muadtos pagpamahulay, gidasig ta sa Dios sa iyang mensahe karon
importante kanunay ang pag-eksamin. Ang bana mo eksamin siyang pagkabana. Unya sa diha nga iyang madiskubrihan ug iya nga kana bitang mahinumduman nga nakalapas siya, nakapasakit siya. Iyang mahinumduman nga nasakitan ang iyang asawa. Nindot kayo bitaw mga kaigsunan kung inani ang angay buhaton sa matag usa. Ang bana mo eksamin sa ihang mga pinulungan, ang bana mo eksamin sa ihang tinagdan siyang asawa, kung nagpabilin ba ni siya, nagpabilin ba siya nga maayong bana, nagpabilin ba siya nga maayong amahan, makitaan pa ba ang kahayag, ang Diyos, ang kinaiyan ni Kristo siyang kinabuhi. Pagkaninduta kung inana ang imong nahimo sa matag adlaw. Kay nganuman magdala nimo og kanindot sa kinabuhi, magdala nimo sa kaanindot sa imong ginaiya. Mauni ang pamaagi aron magkaanindot ang atong pagkakristohanon sa tubangan sa Dios. Kanang pag-eksamin kanunay sa atong kaugalingon. Ako gidasig sa Ginoo sa pagdasig kaninyong tanan nga kinahanglan andam kita sa pag-eksamin sa atong hunahuna, sa atong kasing-kasing, sa ato ang sinultihan mga pinulungan, kay diha ta makaamgo ug diha ta makapangayog pasaylo sa Dios. Dili ta dapat magsalig sa atong kaugalingon nga Kristohano nako, wa nako makasala. Kay dili na maoy gitudlo sa Biblia nga manghinambog ta. Kay kung moingon maguta inana nga tong ginaiya muratag mga Parisiyo, wala na time sa pag-eksamin sa atong kaugalingon og kusog na hinuon tang mo eksamin sa dili nato kaugalingon. Mao man ay nahitabo sa mga Parisiyo. Dali kay silang makajudge sa mga tao, dali silang makahukom sa ilahang isig ka tao, pero wala sila makabantay nga bisan gani sa tudlo di na sila katabang sa ilang isig ka Hudyo. Wala na nila ang hustisya, wala na nila ang gugma. Yes na sila'y kahibalo kaala mahitungod sa balaod, pero wala na nila ang gugma, wala na nila ang hustisya. So sa may angay natong buhaton, inani ni siya ang pulong sa Dios timan sa gibasa nato karon, wala ni siya maghatag ni magdasig ka nato aron magbuhatag sala. Wala mo ingon nga pagbuhatag sala aron sigurado gyutang nay sala aron mahitabo gyuning aron matud pas uban sad ang giingon nga o kinahanglan mong maghinulsol mo nang maningkamot mo nga maghimo gyud sala aron na amo hinulsulan. Dili na siya mo'y gipasabot. Ang gipasabot dinhi nga ang pangayuan natong pasaylo katong mga sala nga atong naamguhan, dili tong sala nga atong gituyuan. Pwede di na nga mga ikag pasaylo sa sala kana bitawng moingon ka nga mura magwa ko'y kwarta manikas ko o niya magampo din ka, Lord ubanikos akong pagpanikas, proteksyonikos akong pagpanulis o niya mangay ug pasaylo daan. Dili na mo'y gitudlo sa Biblia. Mga igsuon, ang gitudlo sa Biblia nga miingon dinhi ang kun moingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon ug wala kanato ang kamatuoran.
present ni siya nga sala. Unya kanus ama nato ni siya mapangayuag pasaylo. Sa diha nga maamguhan nato og dili ta kaamgo mga kaigsunan kung dili ta magpakisayod. Dili ta maghulat nga isa pa mutuktugaok ang manok. Dili kita maghulat mga kaigsunan nga duna pay instrumento nga ihatag ang Dios aron kita makaamgo. Kay usahay mga kaigsunan, ang tao isa makaamgo kung duna nay instrumento. Kasagaran, balatian, disgrasya, guban pa, isa pa makaingon nga pasaylo ako Lord. Dili ta dapat maghulat mga kaigsuonan nga muhimo pa og instrumento ang Dios, isa pa ta mga pasaylo. Dapat sa atong pagkakristohanon kinahanglan mag-examine ta sa atong kaugalingon. Matag karon og unya, batasano nato ang pag-examine, pag-evaluate sa atong kaugalingon. Wala tahimo ang Kristohanon aron susihon nato ang atong isig Kristohanon. Gihimo tang Kristohanon o gilimpyuhan ta aron kita mismo makamatngon, makamatikod, masayod o makakaton sa pag-examine sa atong kaugalingon. Sa ko nang gikaingon, nindot kayo ang pagpuyo. Kung ang asawa kaantigong mo examine siyang pag-asawa. Kay nga naman, makapangayo man siya ang nagiyas Ginoo. Kamong asawa diha, naamoy ba na before mo mga tulog, eksamina ang inyong mga tinubagan, eksamina ang inyong mga sinultihan ngatos nyong bana. Maingon pod kaming mga bana, gidasig ta sa Ginoo nga mo examine usab mi sa among mga sinultihan, sa among mga tinubagan, sa among mga binuhatan. Kay kung inana ang atong pagkakristohanon igsuon kus Ginoo, magkaanindot ang atong pagpuyo, magkaanindot nga numan manghayo man kagiya sa dihang nakamatngon ka, nakabanday ka, uy, nakapasakit na daay ko, Lord pasaylo ako. Unya matagad nimo imong bana, matagad nimo ang imong asawa, maingon dayon ka, siguro natulong na imong bana, imo dayong mahatag nimo ang love. Pag makaamgo manggudta nga kana bitang bantayan ninyo ni, kabalo ba mo kanus anato mahatag ang tinuod nga love? Kapag pangga, pagmahal, kanang pag-atiman, kanang tinuod gyud nga gugma ba sa dihang makaamgo ta. Nya dindot kaayo mga kaigsuonan nga mugawas ang kinaiya sa gugma sa dihang makaamgo ka nga, uy, nakaspasakit man di ay ka, ikaw man di ay mo'y sayop, doon naman di ay kay nahimo nga or na nalitok nga mga pulong nga nabugatan ang imong asawa, nabugatan imong bana. Sultihan te mo mga kigsunan kung maunay inyuhang nabatasan, bisan gani sa pagkatulog sa imong asawa, imo nang kuhaon ang iyang unlan ug ang iyang ulo imong ipaunlan sa imong bukton. Kay mapabat, kay maabli man ang imong kasing-kasing. Imong makitaan nga, wow, kamo siguro nga asawa, kung makamatngon mo nga nasayop man di ay sad ko, nabugatan, napasakitan man di nako kung bana. Siguro ang inyong bana gikan trabaho nya perting haguaw niya, nakaamgo ka ba nya imong bana, imong sudungon niya pertinang haguan, natug na, imo na siyang maatiman. Siguro imo nang hagkan, siguro imo na siyang hablan, mapabati gyud nimo ang imong gugma niya. Kabalo ba mo, inig kabuntag ana, inig ka sunod adlaw, nindot na kay kag tinubagan, nindot nga kaayo kag kanang kinaiya, kay nakaamgo naman ka.
Kanus aka makaamgo, kanus ata kasagara makaamgo. Sa panahon nga magpakisayod ta, sa panahon nga eksamino nato atong kaugalingon, kung unsa ang mugawas, unsa ang ninggawas atong bakba, unsay naas ato ang mga binuhatan, dawita nga mirispan sa tagsa-tagsa nato kapinoy anak. Kabalo ba mo unsay mahitabo? Maghari ang gugma, unya mutaas mulawom ang pailog, magkanindot ang inyong pagpuyo. Pero kung ang matag mimro sa pamilya lak gani og examination sa atong kaugalingon, wala gani say pag-examine sa iyang kaugalingon niya, mas gi-examine niya ang dili niya kaugalingon. Kabalo ba mo? Kon kasagaran nato mauni atong buhaton nga kusog kay tang mo examine sa ato ang dili kaugalingon, kanang kusog kay tang mo examine sa asawa, kusog kay mo examine sa bana. Kabalo ba mo? Ang mutaas ana garbo, mawagtang ang gugma. Kay kasagaran nga kung kita mo examine magud sa tao, kasagaran natong makit-an ang sayop. Kung atong tan-awon ang atong kauban sa pamilya panimalay, mas abilidaran ta, mas daghantang trabaho, mas kitay busy. Maunay usas mga kulang sa pagpuyo. Nganong ang paghigugma nagkahanap, nganong ang gugma nagkawagtang, nganong ang pagtinagdanay dili kayo makit-an sa balay. Kay ngano man wala eksamina ang iyang kaugalingon, ang gi-examine niya ang dili niya kaugalingon. Pero kung eksamino nato ang tagsa-tagsa nato kaugalingon, like kaming mga bana, unsaon na mo pag-examine, samtang na malandong ko ni ini, nangayo ko sa Ginoo og giya, nangutana ko sa Ginoo unsaon man namo pag-examine sa among pagkabana, ug unsaon man pod pag-examine sa asawa sa ilang pag-asawa. Samtang na malandong ko, gigihan ko sa Ginoo sa Biblia. Di ba ang bana doon na sa standard nga kinaiya, nga gitudlo sa Biblia? Si Pedro miingon, kamong mga bana, sabta ang kahuyangon sa inyong asawa. Dapat kaming mga bana, kami mo adjust. Kaysa ako nang gikaingon, lahi ang kinaiya sa bana, lahi ang kinaiya sa lalaki, lahi sad ang kinaiya sa babae. Daghain kayo ng gablag ana. Speaking about kung kanus ang mahitabo ang sore, kanang pagpangayog pasaylo, sore. Kung lalaki gani, siguro na ay mga babae mo agri ani, naapod siguro yung mga babae nga dili kay mo agri. Matud pas ubang mga nag-vlog, mga kigsunan, mahitungod sa kahimtang sa bana og sa asawa, ang bana kon mangayog pasaylo, makakabantay siya nga, oy, nasayop man di siya. Kanus agani makabantay ang bana nga nasayop, or ang asawa kanus ang makabantay nga nasayop, kung magsusi sa siyang kaugalingon. Sa diha nga makabantay ang bana nga, uy, nasayop siya, mga ilay sag sorry, ditso ra siya sorry. Kung unsa inyong sangod sa inyong pagka magtiayon, lava or hand there, ang samay inyo ang sangod sa mua, ang sangod namo sa akong asawa best, gikan mis nagkita hangtod karon best. Kay sa kadaghan nga naninguha niya o niya mo nagiingon sa kadaghang lalaki or sa akong bahin sa kadaghang pong mga babay sa kalibutan, siya gyud ang gihatag sa Ginoo sa ako ug ako pod ang gihatag sa Ginoo niya. Murag
labaw siya sa tanan. Kung baga, alang nako, siya ang buutan. Munang giingon ba nga, sa kadaghang mga nahimugsong babae sa kalibutan, alang nako siya ang gihatag sa Ginoo. Og ako pod ang gihatag niya. Murag inana bitaw mo na nga nahimugso ng among sangod best. So unsa may inyong sangod, like na I love, na ay nagsangod lang og kuaning ngaan rasad, no? Pang, mang, inana bitaw. Sa panahon nga kabantay mo, sa panahon nga ang bana makaamgo nga nasayop siya, mahatag niya ang love, matiman niya ang iyang bana, ang iyang asawa. Moingon na nga ang bana nga, ako'y muluto karon, ako'y mo trabaho karon. Di ba nindot kayo? Ako'y manglaba, kay nga naman nakaamgo siya, aduna day siya asawa, nakaamgo siya nga dapat higugmao niyang iyang asawa. Pagkaninduta mga kaigsuonan, kung inaana bitaw ang ato ang nabatasan. Una ragyod nga ako nakita nga gipakita sa Dios nga kulang sa pagpuyo ingon kitang mga Kristohanon, kanang pagpakisayod sa atong tagsatag sa kaugalingon, kanang pag-examine bitaw mao ra gyud ay kulang, pag-evaluate sa atong kaugalingon. Ug dili nato batasanon ang pag-examine o pag-evaluate sa dili nato kaugalingon. Like ang asawa, dili dapat mo evaluate sa iyang bana. Ang iyang kaugalingon mo'y dapat niyang susihon. Kung nagpabilin ba siya nga ni submitar sa iyang bana, inigsusi pod ninyo nga mga asawa, unsaon aron masusi ninyo ang inyong pagkaasawa. Susihag yun mga kaigsunan kung naalain ba ang inyong pagkaasawa sa kinaiya og batasan nga gipakita sa Dios nga nas Biblia. Unsa may standard nga gipakita nga gitudlo sa Dios nga angay ninyong batasanon nga asawa? Submission. Mao na inyohang tukion, mao na inyohang eksaminon, ni submitar ba mo sa inyong asawa? Sa inyong bana? Mitahod ba mo? Kaabag ba mo sa inyong bana? Or nabaliktad na, ang bana mo'y nahimong kaabag? Mga igsuon, ang Dios naasay standard nga dapat maunay puy-an sa matag tao. Ang Dios nagsugilon mahitungod sa dapat puy-an sa mga ginikanan, kahimtang nga dapat puy-an sa mga anak, kinaiya nga dapat maoy gamiton sa mga anak. Grabe ka kompleto. Gidetalye gyud na sa Dios dihas Biblia. O niya, kabalo ba mo? Nganong gitudluan ta itason? Kay kun ang tanan mapailubon lamang diha sa pagpuyo, ibin sa pamilya, labi na diha sa simbahan, igsuon kus Ginoo, mabayaw ang Dios. Example diha sa simbahan, ang mga pastor mo evaluate sa ilang pagkapastor. Unsa may standard or mga gikinahanglan sa mga pastor? Di ba dunay mga roles ang mga pastor nga gitudlo sa Biblia? Unya sa diha nga mo examine ang mga pastor sa ilang pagkapastor, diha nila makitaan napa sila'y kulang, napa sila'y dapat buhaton, daghan kay panghimuon. Nya sa ako nang gikaingon, kung eksaminon nato atong kaugalingon, diha ta makapangayog pasaylos Ginoo. Lord, pasaylo ako.
Doon naman di ko'y sa. Lord, pasaylo ako. Doon naman di ko'y sayop. Pero kung eksamino na to ang ato isikatao, kita mahimong karboso. Kita mo'y maingon nga mas bright, mas abilidadan kaysa uban. Maubitaw na nga si Pablo maingon nga, ipabag-o ang inyong kaugalingon sa Dios pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghuna-una. Unya doon na pag-isay sulat nga, susiha o hukmi ang inyong kaugalingon. So diha gipakita mga kaigsunan nga ang pag-ingon nga kung muingon kitang walay sala, ipakabaka ko na to ang Dios. Nagdasig ang Dios nga eksamino na to atong kaugalingon. Ang mensahe sa Dios mga kaigsunan nga nagdasig siya o nag-abli siya sa mga buluhaton or sa angay natong buhaton himuon sa atong pagkakristohanon. Kinahanglan atong eksaminon. Kay kanang moingon ta nga wala kitay sala, kung moingon kita nga wala kitay sala, gilibungan nato atong kaugalingon og wala nato kamatuoran. Mga tao man nga garbo mapahitason. Kabalo ba mo? Unsay hinungdan nganong ang tao garboso? Unsay hinungdan nganong ang tao mapahitason? Kay wala na niya ibalwita, wala na niya susiha ang iyang kaugalingon kung nagsubay pa ba kini sa standard nga gisugilon sa Dios dias Biblia. Like kaming mga pastor na may mga gikinahanglan nga amo ang tamdan nga mga kinaiya sa Biblia, mga kaigsunan, ingon nga mga alagad sa Dios o mga pangulo nga nagtudlo o nagdumalag mga tao. Diha sa unang Timoteo kapitulo 3 imong makitaan diha, like example namo mga pastor. Ingon dinhi unang Timoteo kapitulo 3 versikulo 1. Ako na ning gibasa para paghatag o example sa matag dapit sa mga buluhaton nga diin kita gi piyalan sa Dios. Tinuod kining maong panultihon ang nagtinguha nga mahimong pangulo sa simbahan, nagtinguha og maayong buhat. So diha namo dapat ibalwiton ang among kaugalingon. Eksamino nato ang among kaugalingon. Nagtinguha pa bimi og maayong buhat? Busa, kinahanglan dili masaway ang pangulo sa simbahan. Dili bako sa lawayon. Dapat inana ang mga pangulo sa simbahan. Ang problema, mao ni siya. Kung ang tao gibutangan, gitagaan og katungdanan, kung dili niya susihon or dili niya tan-awon ang iyahang katungdanan, ang iyahang pagkasiya, mas gitan-aw niya ang iyahang kana bitang naglid niya. Ang problema kung makakita siya sayop, ang may tabuan na makita niya nga mas nindot siya, mas maayo siya kaysa iyang labaw. Maubitaw nang dunay mga pastor nga mulabaw sa ilang pastor, morebelde, murag si Abiram, si Datan nga nirebelde kang Moses. Kay ngano man wala man nila susiha ang ilang kaugalingon. Ang ilang gisusi ang nahimo man ni Moses. Bisan kita kamo diha nga naminaw, kung sa inyong pagkasawa wala ninyo susiha ang inyong pagkasawa, nagpabilin ba mo nga maayong asawa? Dapat sa inyong pagsusi sa inyong pagkaasawa, inyo ni siyang susihon kung nagpabilin ba mong buutang asawa.
Maunay inyong susihon, dili kay ang inyo pong susihon ang inyong kabisi. Susihon ninyo nga perti kong bisiha ganina ng laban, ng hayhay, ng lansa, ng limpyo, ng hugas, akong bana sigirag. Dili na mao ang pagsusi. Kung ingon tang evaluation sa tong kagalingon, susihon na tong kagalingon, inani ni siya. Example, kamong asawa, susiha ang inyong pag-asawa kung nagpabilin ba mong buutan asawa sumala sa gipakita sa Biblia. Unsa may kahimtang sa mga buutang asawa? Unsa may ilang kinaiya o unsa may unsa may gipakita sa Dios o sa Biblia ngadtos mga buutang asawa? Unya diha ninyo susihon o tingkayon ang inyong pagkaasawa. Panultihon kapitulo 30, 31 man siguro na. 31. Panultihon kapitulo 31. Ingon din versikulo 10. Ang buutang asawa mas bililhon pa kaysa mga alahas apan pagkalisod nga pangitaon. Kasaligan siya sa iyang bana. Kamo, kasaligan pa mo sa inyong bana? Kanang word kasaligan, kanang makatipig pa ba kamo sa mga weakness sa inyong asawa, sa inyong bana? Basig gipanabi na ninyo ang inyong bana or gidaot na ninyo inyong bana ngadtos inyong mga kaila. Dili na mo kasaligan ana. Kanang word kasaligan siya sa iyang bana, kaantigong mo tipig, kaantigong mo tago. Ang buutang asawa kasaligan. Unya ang resulta kung kasaligan ka sa imong pag-asawa, muuswag yun ng imong bana. Muuswag ang imong bana. Unya dili gayud siya mubuhat og bisan unsa nga makadaot siyang bana. Diha mo evaluate, diha mo susi. Unya sa diha nga nakabantay mo nga oy gipanabi ra bato nako akong bana. Mga nagpasaylo. Mao ni sulat ni Apostol Juan nga nagdasig nato nga dili ta dapat mapahitas-on, dili ta dapat kana bitawng magarbuhon. Unya dili sad nato tugutan nga duna pay ihatag ang Dios nga instrumento para ta makaamgo. Dili mo sugot ang Ginoo bitaw nga isa pa ta makaamgo kung naanay nagdisgrasya, isa ta nakaamgo kung naanay nagkasakit. Kay kasagaran naanay mga disgrasya, mga kigsunan. Ang problema kung puro garboso, ihahanay na og kuan. Ihanay nagdusuanay. Ihanay na og kanang kuan bitaw, pasangin lanay. Pero kung nabatasan ang pag-eksamin sa usa-usa, ihanag ang kunanay. Nya maputol dayon ang problema. Mawagtang dayon kasamo kung naay mag-angkunanay. Muingon ang bana, sayop gyud ko. Kabalo ba mo kung muangkon ang usag-usa? Ang bana na sayop, muingon pong asawa na sayop gyud ko. Kabalo ba mo kung muangkon gyud ang usag-usa? Naa sila'y pagpaubos, muhari ang gugma. Dayong magkaksanay mo ana. Sorry. Maingon po ang bana, sorry. Maingon po ang asawa, sorry. Pagkaninduta, muingon gyud ang mga anak ka magtan-aw sana all. Tinuod na oy. Pero kung magarboso ang matagusa, magsining kahanay, luoy kay mga anak. Mao sa mahitabo sa simbahan, dapat kita mga igsuon, kita mga Kristohanon, batasanon gyud nato ang pag-eksamin. I hope sa atong panag-uban ba, sa atong panag-uban, sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko, dili ninyo ni ikumpiyansa kanang kumbaga ibaliwala, buhatan ni buhata. Wala magpasabot nga
gitagaan tagdasig sa Dios sa pagbuhat og sala. No. Ang gidasig sa Ginoo karon mao ang pag-examine sa gagalingon. Kay diha sa pag-examine, diha nato makit-an nga ang kamatuoran naa ka nato. Nganuman, makit-an man nato ang kakulangon, makit-an man nato ang kapakyasan. Unya, nindot kayo mga kaigsuonan kung maunay ato ang mabatasan. Unya, mo-resulta gyud na nga naa gyud tas kahayag. Kay wala man tay gitaguan. Gipadayag man nato ang tanan. Moingon ang bana, nasayop ko. Moingon pud ang basawan, nasayop sad ko. Naa ang pangnag-uli ay muhari ang gugma. Na ang pagtinabangay niya pagkaugma, wow, pagkaninduta sa imong ugma. Tinuod na oy. Pero kung hanay patas anay garbo, walay pagkiksusi, munang moingon nga Kristohano niya nagbungol, Kristohano niya ang kasuko pagdumot na abdan og pila ka adlaw, nangatulog nga tagtalikdanay, nangatulog nga lagyo kayo kay gipatunga ang mga anak. Nya isa pa makaamgo kung naanay mga nadiskrasya, naanay mga nagkasakit, naanay mga problema, wala na damage, nadaghanang na damage. Dili na maoy kahimtang sa mga katawhan sa Dios. Ang tinuod nga katawhan sa Dios mga kaigsuonan, kanunay nag-examine sa ilang kaugalingon, but ipasabot na kanunay sila sa kahayag. Munang niingon dinhi mao kini ang mensahe nga among nadungugikan siyang anak o gisangyaw namo kaninyo nga ang Dios kahayag ug diha kaniya wala gayoy kangitngit. Buti pasabot walay matago. Kanus aman na mahitabo nga wala tay natago. Kanang na-examine nato tong kaugalingon. Kung moingon kita nga nahiusa na kita sa Dios apan nagpuyo di ay gihapon diha sa kangitngit na makakita ug wala magkinabuhi sumala sa kamatuoran. Kana bitong di ta kakita sa ato ang kapakyasan sa atong sayop unya dali pa mas dali tang makakita sa kapakyasan sa tao, laing tao. Ang may tabuan na ambugiro kay ta. Tinuod na kabantay mo ang mga sakop sa simbahan or kanang gitawag membro sa simbahan, dili wala sila'y pag-examine sa ilang pagkasakop unya makakita din silang sayop sa ilang pangulo, sa ilang pastor. Murag kuana, murag sikinsan na sila. Nana gani mga sakop siguro nga mudaot og inana ang kahimtang mudaot. Inana ang kahimtang dali lang na silang mudaot sa ilahang pastor, silang pangulo. Mura na sila sikinsa. Murag taas na kayo ang ilahang sakripisyo og nabuhat kay sa ilahang pastor. Pero kung ato eksamino na matagusa, igsoon ko sa Ginoo, makapailob ka, makapaubos ka, unya mahimaya mapataas ang Dios sa imong ginabuhi kay nganuman magangkunanay man ta. Nindot kayo ni siya nga mensahe. Mao na niingon diri sa city apan kung magpuyo kita sa kahayag, ingon nga ang Dios ana sa kahayag, magkahiusa kita sa dugo ni Jesus nga iyang anak ug maghugas sa tanan natong kasalanan. I hope and I pray sa atong pagkakristohanon wala tay gitaguan nga kasuko kayugot labi na dihas tagsa-tagsa nato kapinoy-anan. Sulay ragog examine ang imuhang pagkaasawa. Sulay pag-examine ang imong pagkabana. Sulay pag-examine ang imong pagkaginikanan. Ayaw tanawa ang imong kabisi. Ayaw tanawa ang imuhang mga trabaho. Dapat atong susihon kung naalain pa ba ang ato ang mga hunauna, ang ato ang mga gihimo, ang ato ang pagbati, ang ato ang tinguha
sa giingon sa mga kahimtang nga gipakita sa Dios diha sa Biblia. Like sa ko kung gikaingon mga example sa asawa. Di ba ang buutan nga asawa tanawa? Ang buutang asawa, balikan nako to. Ang buutang asawa magsugod na sa Panultihon Kapitulo 31, sugod versikulo 10. Nya ditso ko sa versikulo 13, kugihan siya og maghabol og dilana og lino. So dapat naagyo ng kakogi. So kugigahan pa ba kamong mga asawa? Or sa una-una na lang kugihan pero sa cellphone naglaming na. Perti nang linaming sa cellphone. Ang bana perting hagua. O ni ilang huna-huna sa bana sa ilang kamo sa inyong pag-asawa murag kamo mo'y hago. Nya usa may pagkahago ninyo sigir na mo pabudlat an inyong cellphone. O ni uli sa inyong bana magpapansin pa mo. Kami pong mga bana bisag unsa may kahago kabalo ba mo? Kung bisan unsa may kahago o niya amo ra yung ibalwiton ang among kaugalingon ingon nga buutang bana. Bisag unsa kahago muhari gani ang gugma murag dili ra mi hago. Tinuod oy. Makahaploy pa mi sa buhok sa mga asawa. Kas kang ninduta. Na. O niya kabalo ba mo? O niya na ang pagtinagdanay niya makasudong ang mga anak. Makakita ang ato ang mga anak pagkaninduta. Muingon lagi na inyong mga anak, sana all. Tinuod na eh. Tinuod na, dili na sila mabugatan ya. Kanapod sila, mangiskoyla na sila, manabi rabagid na sila. Na ako ang mama, nabuutan kay na sa ako ang papa. Ako pong papa, love kay na niya ako ang mama. Pagkaninduta. Muna, o niya, makit-an nimo sa ang imuhang ang atong pagkaginikanan kung unsa ang atong kahimtang sa atong ginikanan makit-an nato na dihas kinaiyas atong mga anak. Tinuod na kung unsa ganitang mga ginikanan adto na makit-an sa atong mga kabataan. Ngunya i-bless na sila sa Ginoo. Di na sila pasagdan. Ang mga oportunidad nga giandam sa Ginoo dili gyud na nila dili na maadtos uban ang inyog yung mga anak ang ato yung mga anak. Unya kugihan matud pa gikan sa lagyong dapit magdala siyag mga pagkaon sama sa mga barko nga gikan sa biyahe. Dili problema ang dadon mga pagkaon pati asawa kugihan. Nya mo na inyong susihon. Kugihan pa ba mo sa inyong pagkasawa? Katimbang ba mo sa inyong bana? Ha? Muna nga samtang na malandong ko anay mga kaigsuran kini Juan ba? Nagsusi og nagdasig ni nato sa pag-examine sa tagsatagsa nato kaugalingon. Dili ni naghatag og pagdasig aron pagbuhat og sala. Timan nga ikaw og ako wala na tay sala. Dili ta dapat magpuyo sa sala pero wala magpasabot nga dili na nato eksamino natong kaugalingon. Kay samtang naapatas kalibutan nanginahanglan tas pagpakisayod sa tanang panahon. I pray nga magkanindot ang inyong pagpuyo. Kung inyo ning i-apply, ikaw nga bana nga naminaw karon, i-apply ni siya. Susiha ang imong pagkabana. Mahal, unsaon nimo pag dibilok ang gugma. Unsaon nimo pag kanang kumbaga unsaon nimo pag cultivate kung garden ba. Unsaon nimo pag atiman ang tanom. Imo nang bisbisan. Imong abunuhan. Ang imong pagkabana na kay asawa walay laing makabinipisyo sa imong pagkabana ang imong asawa. Walay laing makabinipisyo sa imong pong pagkaasawa ang imong bana.
dapat ang imong presensya walay lain imong hatagan kundi imong pamilya. Nya before matulog atong susihon ang atong kaugalingon. Nya mao pod ang buhaton sa mga anak. Ato nang itudlo. Nya gaan kayo ang atong pagtudlo nila kay sila mismo makakita man. Kabalo ba mo sa ako ang pamilya? Wa man gyud mo makakita sa akong pamilya. Si Sister Gingging, si Sister Nars Boyan, nakakita gyud na sila kay Sister Boyan mura og hapit bulan dire. Sister Nars, Sister Gingging murag usa ka bulan kapina na asya namo dire. Kuyog gyud siya. Tuwa siya nagigdaan sa taas unya ugma mo biyahe na siya pang Manila. Unya mingawon sad mi tungod kay inana gyud ang mga anak sa Ginoo. Kinsa na pod siguro ang ipadala sa Ginoo diri aron magpasangkap, magpaandam. Usa siya sa mga training sa Bisik Pastoral online class. Unya miari gyud siya diri aron magpasangkap. Unya padayon gyapon ang among klase. Sa pagkakaroon wala na gani ko ka klase sa online. Muna nga mga igsuon akong mga pagdasig before mo mga tulog matag-usan nato gidasig sa Ginoo nga may examine, may balwit sa tagsa-tagsa nato kanahimo sa mga pinulungan, mga binuhatan kay diha ta malimpyuhan kanunay mangitag pasaylos Ginoo kanang masusi na nato tong kaugalingon. Dili kay kana pong tinapulan nga pagpakisusi. Kanang tinapulan nga pagpangay pasaylo. Lord, pasaylo ako sa mga sala nga wa nako masabti. Pasaylo ako sa mga sala nga wa nako mahibaw-i. Usa man yung lain man. Hapit na lang mo ingon nga, Lord, pasaylo ako sa sala na po ng kubuhaton ugma. Di man na mao. Mga ikagpasaylo sa sala nga wa nimo buhata. Di gyud na siya pod mao. Mura ka anag na makak anak. Ayong ka nga pasaylo ako sa sala nga wa nako buhata. Pasaylo ako kanang pagpangayik pasaylo kana bitong nakaamgo ka. Maunay tinuod nga nangayik pasaylo. Di man gyud ka pangayok pasaylo ang tao nga wala kaamgo. Bisan pag mulitok siya kapasayloan. Bisan ikaw, Lord, pasaylo ako sa sala nga wala nako maamgohi. Lain kayo. Uga kayo ang imong pagpangayik pasaylo murang ulog-ulog. Dili kay mura urog-ulog yun. Kanang pangayog pasaylo, kanang nakaamgo ka, nakabantay ka, nakasabot ka pa. Unya, muna kang marilis ka. Ya, mahilak yung kaanak kay ma-feel man nimo ang presensya sa Ginoo. Kana bitaw mag-ampo ko nga, kanang makigsulti ko sa Ginoo, kanang mag-ampo nga, ikaw ra, nindot kay na siya. Kanang ikaw ra ya uban sa mga awit makalangit pagkanindota unya mas ipaubos nimo imong kaugalingon, mas makapaubos ka, makapailog ka. Sultihan ta mo mga kiigsunan, nindot kayo ang pamilya o pagpuyo kun ang matag usa na ay pag-examine. Mahatag og panahon sa inyong kuan, ako gipasalamatan ang Dios nga safe and sound ang pag-abot ni Pastor Jonel gikan sa syudad kay ako siyang gipamalihog nga magdala sa among license. Unya ako siyang gipamalihog nga magpalit og kanang equalizer para sa sounds kay medyo kulang man gyud ko gamit pa sa simbahan mo nang
ako siyang ipamalihog nga magpapalit ko, nagpapalit ta og equalizer sa syudad kay bato-bato man sa syudad. Niya siya ang unang first batch bisik pastoral. Unya karon nagpastor nga batanon ulit tao pa. Nya salamat sa Ginoo. Si Marlinda Samyaw, na-bless jud ko sa imong mensahe karon gabion na pastor. Request ko kanta Labaw ka pang giatiman. Kino nindot sa ni nga labaw pa kang giatiman. Ako sa ni nga tagaanog pagtagad labaw pa kang giatiman. Kato mga nag-request kanina, wala na ko to ma-prepare. Sige, ako lang ning kuanon. Ako sa ning tagaag pagtagad. Labaw pa kang giatiman. Mao masiguro ni. Labaw pa kang giatiman. Ako sa nga pangitaon kung daghamang labaw sa tanang butang. Labaw ka pa. Mao ka ni. Daghamang labaw ka pa. Kani siguro by John Ricky Tudlas. Tinuod yun na pastor gikan ni Hazel Balili. Si Albert Palomar, good evening pastor, watching from Nagkasunog Bindoy. Kauban sa akong pamilya. Si Josias Noel Tudlas, mayong kang konsihal nanay Ivelia Talaba Landiza og tatay Fortunato Landiza nga naminaw karon diha sa Libo Ronda Cebu. Oy, salamat kay sa inyong pagpaminaw. Si mayong pagpaminaw usab ni Pastor Vicente Antipolo nga naminaw karon diha sa Giwanon Barili Cebu. Pinaagi sa ato ang Facebook Live. Uy, salamat kaayo no ni Pastor John Relki Tudlas. Pinaagi usab ni Hosea Noel Tudlas. Ni Marlinda Samyaw Panimbaya di ay ko pastor diri sa among mga silingan. Ati Hilin Arbodo, Ati Marlinda Dila Calzada, og si Arlie Mangmang, og sinong Amayot, og sa uban pa nako nga silingan diri sa Panay Tayon, Tambis Purok City. Salamat sa pagbasa. Ay sapayan, okay ra gyud kaayo. Si Carmen Mahilon Bantigi, nasayod gyud ang Ginoo ninyong duha pastor, kay kamo maoy nahimong ihimplo nga gigamit sa Ginoo. Si Nagkador Soldaria, good evening Pastor Gideon, watching from San Francisco, Agusan del Sur. Si Anili Karinila Karanil, ay salamat ka Isis, kumusta mo? Si Noel Kadilina, maayong gabi amin Pastor, patumbaya bantayan yun ang pakik sa manigigan ni Pastor Bantigi. Nelrim Doselyag ni Kapahiyom Pantaanang Sanaol bitaw. Pagkanindota tinod biya na kanang atong mga anak, makakita nga naglabing kaayo ang mga ginikanan na mao nang moingon sila nga Sanaol. Tinuod ta ako ang anak sa division kanang mag-agbayay lang mi unya kanang kung kuan bitaw kanang mapakita nila nga love na mo ang usa-usa, love na ko ang akong asawa, love ko sa akong asawa. Pagkanindota mungisig yun na akong mga anak, malipay yun na sila. Pero kung magsingkahanay mag-uol na sila Si Bernadita Regis ing anak kasagaran na sinati nako karon pastor, nindot yod og ang Ginoo nagpataliwala sa atong pagpuyo, kay nindot jud kaayo ang dagan sa pagpuyo. Salamat kaayo. Salamat sa awit Magalangit by John Tudlas, na salamat kaayo sa Ginoo. John Tudlas channel lahi sa DNA labaw ka pa jud nga gatiman. Sige, natoy awit Makalangit nga hangtod may kinabuhi. Ako sa nga tagaan og pagtagad diri lang sa tuang programa, ang pulong mo kinabuhi ko.
Dili na to tugutan mga kaigsuonan nga isa pa nato maamguhan nga labday nato ato ang pamilya, labday nato ato nga bana, labday nato ato ang asawa kung luna na dili maayong mahitabo. Ha? Mao bitaw na nga kasagaran o lahi na ang tanan, hilak-hilakan dayon kung doan na nas kahon. Naingon dayon nga ma, ning mahal kay kanamo. Nya o gani ka hatag og painit. Sa buhi pa wa gyud ka hatag og painit. Nya og muadto nas kahon, hilak-hilak dayon. Labi nagto nas minteryo paingon. Pula-pula day mata, hubag-hubag day mata. Normal man gyud na. Pero murag ilad ba? Samtang buhi pa wa gyud panahon. Nya siya tihang naananos paingos lunganan, hilak-hilakan dayon kay mauday nay normal. Mga igsoon dili kitang mga Kristohanon dapat sa buhi pa, dapat sa kuyog pa ang gugma gipabati na. Ha? Ing ana kasagaran ako na ning nabasa. Si Pili Impis, maayong gabi pastor, may gabi isad ninyo. Si Emilien Galiciar, mahusay dako jud kahimuan sa tanang sama namong mga magtiayon. Wow. Kami sad magtiayon man sada. Daghan man sad, no? Si Laura Troyano, there should not be reason to fight for a simple problem. Maugyot. Kung naay understanding ang genuine love in your heart, kabalot ta unsaon pagsulbad ang problema. Nga walay away kung pilion nato ang face over gubot your life and more meaningful together with your family. Tinuod yun ni, no? Sakto yun ni siya. Kanang dili pud nato yun kana bitawng magpabilin ta diha sa gitawag genuine love. Mao lagi na kung mas gikumpir na nato, mas nakakatuntas pag comparison ba, pagpangumpara sa unsay atong nahimo, unsay atong nabuhat kaysa ato ang mga kauban diha sa pamilya. Usag yun sa kanang ato apong katunan kining pagpabilin diha sa gugma sa Dios. Unsaon aron magpabilin ta diha sa gugma sa Dios, aron mao'y atong gamiton sa diha sa pagpangalagad sa Dios o diha sa ato ang Pinoy-anan. Magpahari tas balang espiritu. Huna-unaon gyud nato ang mga butang espirituhanon, pero magsugod na gini maghuna-una ta sa mga butang yutan-on. Mawagtang ng genuine love. Mao nay mabantayan gyud kay bisag unsa pa na ka genuine love diha unya maguna-una na tas mga butang sa kalibutan, labi na kon ang butang nga ato ang kanang butang nga pinakaimportante mao'y ilugon na. Mao na nga dili nato tugutan ang paguna-una sa mga butang kalibutanon. Atong i-priority o ato yung bansayo na itong kaugalingon sa paguna-una sa mga butang espirituanon aron kining genuine love magpabilin o kita magpabilin sa gitawag gugma sa Dios. Unya maunay mga pamaagi aron ang mga problema mawagtang kay mawagtang man gyud ang problema. Wa may problemang way solusyon kung dunay genuine love. Salamat kaayo, no? Si Impol Igonia, Pastor Gideon, ngutana ko bilang partner sa akong kaipon na ako karon sa among pagkatulog. Sige ako ani nga tagaan o pagtagad. Na ako karon sa among pagkatulog, Pastor, magtapad mi higda. Pero dugay na ang panahon nga wala mi kantahay akong gipasabot sa akong kaipon og ning abot ang panahon nga nawala ang sweetness namo. Siguro 2 years na wala nami kontakay. Okay lang ba, Pastor, nga kana nga butang wala nami nagtagad ang akong kaipon? Pastor, wala na sa ihang kinaiya nga kung makasala siya wala sa iya ang sorry.
dili siya kabalo mangayo og sorry, naanad na lang ko pastor nga mura na lang ni igsuon kay kung matulog ni magtalikod jud ko maupod siya magmata murag wala lang maoni akong problema pastor kay gusto na nakong biyaan siya aron nga magpuyo ko nga magmalinawon og plastar sad ko sa Ginoo. I pray sa imuhang sulat ingon diri sa una, Pastor Gideon Ax ko bilang partner sa akong kaipon nako karon sa amo ang pagkatulog pastor magtapad mi higda pero dugay panahon wala nami kontak kay sa to diri. Okay lang ba pastor nga kana nga butang wala nami tagad? Dili gyud na okay. Sa inyong sitwasyon dili gyud na okay. Kana bitong wala na mo hilabtanay, wala na nahitabo nga pakigilawas. Sa inyo lang sitwasyon nakahatag na og kana bitong dili maayo nga pagbati, panghuna-huna sa imong isig katao. Kumbaga nakaangin gyapon ang gihimong inyong kahimtang ngadtos mga tao. Kay ang mga tao dili man gyud healthy alang nila nga dili gyud mo man nag-asawa. Ang problema pag yun anak kung basig dunay usan ninyo minyo. So ang mahitabo anak nagkabit-kabit ra mo. Unya inana nga kahimtang dili gyud na siya maayo. Kumbaga sa giipakita sa Biblia, makapasirado naglangit, makaabli nag-imperno. Kay wa magyoy makasulod og langit nga inana ang kahimtang, inana ang makaingon tang sitwasyon sa pagpuyo ingon nga Kristohanon. Kay hugaw gyapon ang resulta ni ana. So ako ang ika-advise mo ni pasabta ang imuhang kanang gitawag kapuyo ni moron nga gitinguha gyud nimo ang gisaad sa atong Ginoong Hesus nga gingarian. Mao'y imong gisentro, mao'y imong gitinguha. Og pasabta nga kinahanglan gyud nga musabot gyud siya. Nga mubiya gyud mo sa sagusa. Kinahanglan magkalagyo gyud mo. Kay dili mo ang hiusa sa Ginoo. Kay ang mahitabo magod kung inana ang inyong sitwasyon, nahimo gyapong instrumento ang inyong gihimo aron ang tao makasala sa inyong pagpuyo. Unya mas labi pa nga delikado ana kung nahimo na siyang panag-ingnan sa mga batanon or sa mga nagsunod ninyo. Mahimo mong panag-ingnan o basihanan o maingon sila nga kamo gani o Kristohanon magani mo, sige ra magay mo kuan kabit-kabit ra magani mo. So ang ako advice mo ni pasabta ang imuhang kapuyo nga maglagyo gud mo. Dili pod maglagyo nga mag-abot-abot ra pod mo. Kinahanglan nga biyaan gyud ninyo ang panagiusa. Kay wa gyud mo mahiusa labi na kung basig minyo ang usag-usa ninyo. Pagbulag gyud mo, ana lang. Kung gusto mong malangit. Sige. Ingon diri daghan mang nagkuano niabot na og 229 ka messages, dili na nako mabasa ang uban. Oras sa atong programa alas 9:20 ugma manimba pamanta ugma ang maghatod og mga mensahe Pastor Chinel Casila ugma sa atong panimbahon. Ako pagtagaan og pagtagad ang ubang mga mensahe nga gipaabot diri sa atong programa. Ingon diri
Si Jeremy pastor nganong naamay uban bana nga ang kalipay iyang pamilya barkada parinti dili man ang asawa bisan gibuhat na ang tanan katungdanan sa usa ka asawa. Wala palagi na kaamgo pod ang imuhang bana. Atong naay mga banang inana wala pa na sila kaamgo oy. Unya dili na to tugutan nga isa pa na sila makaamgo no na dili maayong mahitabo. Kay maubit na kasagaran nga isa pa makamatngon ang tao kung naanay mga problema. Isa pa mabalaan niya nga mahal da kay niya kung wala na. Muna nga iampo na inana nga klaseng bana nga makaamgo samtang okay pa. Awit makalangit ang tagaan og pagtagad diri sa to nga programa Ikaw ang Kusog. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa matag usa. Ingon dinhi, maayong gabi pastor, bisan naglabak ko karon naminaw ko sa imong wali. Salamat sa Dios bisan natas kabisi maminaw gyapon ta aron mawa ang kakapoy. Kay makadungog tas pulong sa Ginoo gikan ni Jocelyn. Salamat kay Sister Jocelyn. Si Antonio Matugas, salamat po pastor sa magandang mensahe sa buhi ng Ginoo. Dalaygon ang Ginoo sa imong ginabuhi. God bless. Si Erlinda Almorado, maayong gabi pastor, pwede paka-request kanta Uluhan Balaang Dugo. Salamat. Walay maika kumpara sa imong gugma. Ikaw ang kusog. Maayong gabi ni Sister Rochelle og gikan ni Nima P. Silvano. Maayong gabi pastor, nindot jud kayo unta kung ang mga asawa parihas nga Kristohanon kanang makasabot nato na jud kung unsay sugo sa Dios pinaagi sa iya mga pulong pinakanindot jud unta. Amo na nga ang mga batan-on nga mga kabataan nato dili nato sila pasagdan. Ato silang giyahan, ato silang ubanan, kuyogan aron ilang mabana Kristohanon, aron ilang maasawa Kristohanon, para dili mahitabo nila ang nahitabo sa mga nauna nila. Mayong gabi ni It's Ermac Kinlog, mayong pagpaminaw ni Mardeline Comendador. Good evening pastor, watching from Dubai. Pastor, greet ko happy birthday sa akong mama. Pastor, happy birthday sa imong mama. Ang Diyos magpanalangin. So akong atrasan no, kay doon ay mga mensahe diri nga wala pa na ako mabasa. Ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos. Si Impo Ligonia, nagtry na ba mo og istorya about sa inyong sitwasyon? Naay mga kuano? Pastor Gideon, ask ko bilang partner sa akong kaipon nako karon. Unsa man ni? Ingon diri. Amo ni. Buluhod ako sa tiilan mo. Sige. Impo Ligonia, nagtry na ba mo istorya about sa inyong sitwasyon? Istorya siya sa Loton Boys. Kanang hinagawhaw. Kanang pinakalma ba? Og ngano ingon ana ang nahitabo ninyo. Listen to each other. Heart on opinion to things together. Give times to each other. Nga kamo lang duha. Mo na inindot kayo. Quality times just for both of you. Magdit mo. This not have to be fancy. Example, state mga on mo. Sakto ni. Sa man dainin ko ana. Sige. Diara. Sige, ako ani nga basahon na. Kanya ako asa ni tagaan og time kini nga gi-request diri Balaang Dugo. Sa ato ang panag-uban ato sa ning patalingugan. Si Impo Ligonia, ingon diri, Pastor Gideon, ask ko bilang partner sa akong kaipon nako karon sa among pagkatulog pastor magtapan may gigda
kaipon. Ako naman yung nabasa. So kung dili gyud pwede mong mahiusa sa Ginoo makasal, kanang pag sinabtanay mo nga magbiya, kanang magbulag gyud mo ba? Ayaw paundayon ni ang dili mao nga pagpuyo, dili mao nga kahimtang. Kay si Kristo man ang inyong gisunod, dili man ang kaulag, dili man ang kalibutan, dili man ang kalibutan ng kailigon. Si Kristo man. So did-an niya to atong kaugalingon sa dili mao nga sitwasyon. Pasabta lang. Muna nga pakikistoryahi lang ang imuhang kanang imong kauban ron. Unya akong advice mao ni kanang pakikistoryahi kanang wala siya masuko, wala siya sa puta, wala siya problema, kumbaga na magay time nga ang tao nindot istoryaan. Amo na time. Mo na giingon nga pangitag timing. I-timing lang yun nga kana bitaw maminaw siya. Kay lisod man pug kaayo nga mo istorya ka sa taong sirado kanang dili ka antigong maminaw pertinang pagkausika ang imong sakripisyo. So ang imong buhaton mao ni mangita kag timing. Dili gyud ako di gyud ko mutuo nga bisag unsa ka isog, bisag unsa ka bati sa tao, di ko mutuo nga wala gyud say maayong panahon. Nagi panahon nga maayo ang iyang buot, maayo ang iyang ginaiya. Maunay pangitaa aron diha nimo maabrihan ang imuhang kanang gitinguha sa pagpangalagad sa Ginoo. Oras ato nga programa alas 9:27 na sa kagabion. Oras na sa ako ang pagpanamilit. Ato ta sa pagampo, paghangyo, pagampo, pagpasalamat sa Ginoo sa ato ang kalampusan, kadaugan sa atong panaguban. Magampo ta. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, salamat o Dios sa imong pagpahinumdum o pagtudlo, pagiya kanamo sa angay namong buhaton, ilabi na o Dios sa among pagpadayon sa pag-alagad kanimo. Padayon mo kaming giamuma, padayon mo kaming gitudluan, gigiyahan, gipahimangnuan o gipahinumduman sa mga pulong nga amo karong nadunggan. Salamat o Dios nga imo kaming giblas. Bisan pa sa among pagpangatulog, amahan, padayon ka magauban, magka-protection. And thank you so much Lord sa iyong pagpanalangin sa matagusa nga amo karong nabatunan. Ug mga adlaw among gipangayo nga kami magmalampos, magmadaugon nga puno sa kalipay, kalinaw, kadasig sa pagpadayon sa paghalad sa among kinabuhi alang kanimo. Ang among kinabuhi o Dios gikan kanimo ug alang lamang kanimo. Amo kang gisimba, amo kang daygon, pasalamatan bisan pa sa among pagpamahulay. Salamat o Dios sa gihapon, padayon ka magkuban. Dalaygon ka nga Dios nga magapanalangin kanamo. Alang lamang kanimo mong kinabuhi ug mga pagdaig pagpasalamat. Dungog himaya alang lamang kanimo mahan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Kini nyo igsoon Pastor Gideon mo ingon na usab sa atong programa, ang pulong sa Dios atong ginabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night sa tanan. Pagday mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka,
Giisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Hesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan,